Hello guys, good morning. Karon nga video ako ipakita sa inyo ha ang akong mga tanom, mga collections diri. So tagaan po mo karon og tips ug unsaon pag-atiman sa klase sa tanom. So mag-una ta sa philodendron sako na dito sa unahan. Kabalo ko nga nakaila na mo ani. Kani siya og kaning naa sa ibabaw. Kani mo ni sila Prince of Orange. Philodendrons family ni sila. Kani siya nga leaf, puhon, orange kay na inig mo tubo. Kuha pa kay na siya guys. And this one, kani mo na ni ang top cut nako. Gikan diri, mo ni siya ang mother. So napalit na ko ni sa tubod og 1,200 niya sa ko kay sa Edwin ani kay namutbut ko niya guys nga 600 ra. So kani once a week lang ko, sometimes gani dili ko makapamubo ani kay basta basa pa gani ang iyahang soil dinhi. No na sagol nga mga bunot, di na ko nabubuan hantod basa pa. And so kani mangong philodendrons kani sila just like Black Majesty. Mo ni Black Majesty dili pa kayo siya kuan baby pa, gikan pud na siya dari. So kani philodendrons kana ang mukatay man guni siya guys. So once pag mudako na ni siya, kani siya nga part dinhi kaning two leaf, duha ka leaves dinhi, pag mudako na siya din nanay ugat nga makita, pwede na nato nga ikat, no? Then pag makat na pud na, magsaha na pud na dira og duha. So pwede na pud nato iripat dayon. See? Ninana siya nga para modaghan imong philodendrons. Ako wala ko nagabaligya kay nag-collect pa man ko guys kay less than a year pa man ko na balbal aning pamulak. So kani siya ang makita nimo no daghan kay siya og bunot pero dili ni siya tanan bunot nga katong bunot ni siya nga pwede na kay lataa. Then na ni siya sagol nga yuta. Anya kung mugay-gahi na gani ang yuta pagtuslok nimo, imo na siyang anaon og bunlay aron muhumok-humok siya para magagrow ang iyang gamot, grow deeper. So gwapa pud kayo ang ako ang Black Majesty. So ang mother ani niya guys kaning diri. Pinalit na ko ni dinhi nga kani ra jud ang leaf. 500 pesos ni akong palit ani sa una. Nilang kring-kring, isa ra ang dahon, and then naadayon misaha naman siya kinatingan dito, naadayon misaha, so kani siya ang mi tubo. Then top cut na ni, pag cut pud nako nanapoy isa dayon kami saha kani siya Black Majesty, no mo katay sad na siya. So di na ko na siya bubuan kay kuan man basa pa kaayo. Unya dili pud sila kani fellows, dili ni kanang expose nimo sa init, no kani this one. This also Black Majesty, mga collections nako. Dugay lang gid siya motubo guys. Kani is also a Black Majesty, hinatag ni Maymay. Thank you kaayo kay Maymay Malanog. See, basta dako ang pat, dali ra pud mo dako. Muna siya technique. So, Black Majesty kani. Napalit na ko ni siya sa Cotabato online shop. Abi na ko ni siya guys, ug mamatay. Nga klase nga philodendron, murad ingon niya Red Majesty pero mura magparihara color. Ang shape lang niya sa iyang leaves dili pareha sa Black Majesty. O look at Black Majesty. Pero ganahan gyapon ko sa iyang type kay pag mo open ang isa ka leaf, orange kaayo, din pag mainitan siya gamay mga 2 hours lang mag-red kay na siya dinha. Then pag mo adult na ang iyang leaf, anak man na siya og ka green. And this one is also philodendrons kani. Kailangan man gud sila butangan og kani ang pustihan ba niya kay wala pa man ko'y kahimo na wa pa ikapalit. So mag-wait lang ni sila. Kani siya nga family, kani kapare-pareha ni siya guys. Philodendrons.
See, mga gwapa kayo na. And this one. Kana pod, philodendrons gihapon na man siya gitawag og Prince of Orange gihapon na siya. So, mo to ang tips no, dili kay nato sige hagbubo kay malata siya. Di pod painitan. Ug butangan ang yang pot og kani ang lata kaayo nga bunot. Another philodendrons na anako din hinata diri. Kaning giant nga Orlando. This is giant Orlando. Napalit na ko ni siya og 500. Nalimot ako asa na ko ni napalit. Pero gwapa kay na. Do ang kaang niya baldi na siya nga buak. Ma-recycle man siya, sayang po ilabay no. So same nang gihapon na siya mukatay. Pwede naman gyud ko na siya i-cut. Pero wala pa man koy kuan good butangan. Mag-cut unta kuan na para mo saha na po dayon. Kay once makata nimo, makasaha na po dayon. Then let's move on kani. Look at that. Mao na siya si Jade. Kani si Jade, hinatag ni Atilot. Kuapa kay no. So dapat kay nga nindot ang philodendrons kada ko gid ang kaang kay mas mo grow pa gid siya maayo. Yes. See, kuapa ka na siya. Ibutang na ko siya dinha kay didto suok nangod kayo. Napod biya ko'y philodendron din he. Kung giant Orlando, mo dako pa man gini siya kayo guys. Napoy gagmay nga Orlando nara diri. Napalit na ko ni tag 200 before ang isa kapat. Kana mo ni Orlando nga gagmay lang. Philodendron gyapon na siya. Mukatay pod gyapon this one. Nabusto na siya guys kay nainitan lagi. See? This one kani nga bulak gibalhin ako di sila sa ubos kay aron dili aron makaginhawa po din taon mo ni pinstripes. Napalit po na ako ni sa una ni yen. Oh, tag 200, di ba? Look at the leaves. Na-move. Mo red na apoy. White lang. No? Muro siya mga pins nga hait ang iyahang design sa leaf. Grabe ang creation ni God. See? Pinstripes na ako. Tulo ni sa ka kuan. Tulo ka pots. No, napoy white nga kuan. Basta mainitan siya guys. Na siya portion nga magka-red, magka-pink-pink ang iyahang mga dahon. See? Kani sila po nga tiger. Kadahan kay ko magtanawa na nila guys. Pinangayo ran ako ng uban. Kani siya amazing kay na sila kay ingon nila nga dili lisod ko na kay paturukon pero ako nangayo ako sa silingan ani wala gani guys siya ugat. And ingon ko nga mabuhi ra jud ka. Una nga buhi sila. Out of these 4 kapats, tulo ani walay mga ugat pero nabuhi ra siya sila. Pwede ra siya itanom saha nga bahala nga putol ang ugat. Nabuhi ra gyapon. And kani mga pinya-pinya ambo sa pangalan na nila guys. Kung malandungan ang pinya-pinya, mag green ang iyahang rebate diri sa kilid. Pero niingon sila nga painiti, di ba ka makita nimo kagwapa. So pag nainitan na siya guys, pretty kaniyang gwapa. Pink na sila. So mainitan mo na siya mga 2 hours di ani napita. And kani akong doti. Mao ni ang mother doti. Napalit na ko na siya 400 ni kristal. Daghan na kay na siya saha, nakakuha na ko saha na mo ni ang first nga baby. Nanapod siya isa ka putol pusay sa kilid oh. Dugay lang kaayo. Then kani ang iya ikaduha nga nakuha na ko dira sa mother. Then this one is mo ni ang ikatulo. Cute no? Tag 400 ang pots na sa una nangandoy lang ko ana nila kay mahal man kayo mga dotis Kalatiya family. Tag 800 900. So pag niabot og 400, nagtigom jud ko guys para maka-collect ko ana.
This one napalit na ako na og 200 doti. Kung ano siya naabot, miyagin simana lang sa among silingan na. So lucky to have you doti. So pila na ka pots? 1, 2, 3, 4, 5 ka pots. Mo pa na akong i-mother. Ganahan pa man ko mangulek. Susunod na po ito nga video guys ha. Thank you for subscribing. Salamat. God bless.